Mga kaigsunan, naniya na punta sa ako ang channel no, apang lunanon. Okay na niya. Kuha tag kamunggay. Mo niya source ako ang moringa. Perting dagkuang kamunggaya no. Sakto gyud ka pangidaron. Sakto ang pangidaron gyud atong gikuha no aron epektibo gyud nga atong himuong panambal sa atong kalawasan nga may diferensya ba. O gato pong itimpla-timpla ang moringa. Magigsunan daghan ni kayo magigsunan no. Mumambit ka tilaw ari lang diri magigsunan sa gingon ko na makaambit yun mo. Okay, ug naa pa. Mintas naa pa gahimo pa ko diri. Tilaw unsa gyud lami aning moringa no. Bitaw kamunggay ra na siya magigsunan. Gibuwad lang o niya gigiling o gi-grind o gi-blender. Okay mo na ang moringa magigsunan. Kita niya no sa kuang finished product. Kita niyo mao ni diri ko nanguha sa among silingan no. Buotan ni among silingan kay mohatag kumunggay. Ako pong ipanghatag ni mangayo sa akong gihimo nga moringa. Di nato isinako ba kay hinatag ang kamunggay at ihatag mo natong hinimo na to no. Okay nga na gyud na tawag give and take ba. Okay nga na gyud ang tao no. Okay diri tilaw mo kay taga na pa diri. Okay. Naghimo pa gani ko akong gibulad pa magigsunan. Okay. Yun ani ra gyud ang ato ang kinabuhi ba. Kuan lang ta mao lang ta itong panambal sa itong lawas ba nga ma-maintain nga abtik-abtik pud ta gamay expand pud ato ang lifespan mga gisunan o kaluyan sa Ginoo ang Ginoo kabuot atong tanan di ba. Okay daghang salamat sa pagtan-aw ni akong reels o bye.